Kita ning area dito eh. Ha? Kita ning area dito. Kang brother. Si Dudong tagya na. Brother, bak brother. Kailan kang brother? Si Dodong. Oh, kita pinakapugi di sa barangay Baknotan. Baknotan. Nagkahanag kahoy diri pre oy. Ay panguha mo kahoy pre. Ayot, okasyon na lang pud ba? Panguha mo kahoy ba? Di man dili ba ta kasukar sa tagiyan eh. Ah, dili oy wala may tag. Makita may masuko na tagiya nga. Panguha pud Kuan man ni? Dili, akong trip ron manguha kog lubi for punuan akong kuan ron. Trip. Lubi? Masakpan ka daw niya. Lubi ba? Ayaw saba ba mo saba puday ka. Kung masakpan ka ba? Panguha. Musak. Abi ni Sakpan ta. Abi ni bumikuha. May magita mo tagaan tunga man taani no. May magkakuara ni. Kasi kami look at kami Kabaligyan bala. ako scoop ba mahal kay kilo ron. Sige, Tibo. lokat. Nay kahoy oh, pamunta ninyo. Kay mangita sa akong lubi nga sayon sa kaon ba. Pito na to niya pre oy. Hapit-hapit ay kanang kuai lang nyo ginagmay ba may na lang unya. Kay tingulan biya nya lisod kay basta way ugang nga kahoy. Mangita sa akong lubi diri nga sayon sa kaon. Kini pre oh. Kaya na. Kini tingali okay murag gamay man ang punuan no. Oh. Lingod pa. Ya. Nailang pinig pre. Dili oy, di ba ngadalang pinig? Ala pinig pre oy. Takong na oy. Naba di ay. Takong na oy oh, nay takong oh. Oo. Nay takong nagbitay-bitay. Daghanan naglaing day ana oy. 50 gud ang kilo sa lubi ron. Mahal kayo. Kita may usakan eh. Ikaw lang may magkawatan ta. Di man go nakawat god. Hulam ba? Adi ka mo saka ni bahala ka di ko mo saka. Ug walay tag iya, di man ang hitas lubi, mangayo ta. Lokot ra may diri lokot. Lokot ra medre. Mangayo tas lubi, tagaan ta di. Saka. Lokot ra gyud dili lagi. Dili ni saka. Basta may taasa pre. Ikaw sakaan ni Ronbe kay gaan-gaan ka. Babali ba ug musaka ko. Bahala ka diya masakpan pa lang ko pag-iad diri. Ah tama na mas gini ikaw Jimmy. Bahala sa mota ko di ko mo saka. Saka na. Umanaka tunga biya taan niya. Ikaw may kusa na mga awa. Dili may kawatan, ikaw may kawatan. May pagdita mo tagaan. Lookout gyud diri no, wine time gyud no. Lokot lagi lokot. Kumpiyansa ka 50 kilos lubi ron. Lookout mi diri ba? Kani ina diya. 15 ra inyo ha kay kuan mo. Inaya mo tigo. Kami may tapok diri. Bantayin. Basig na tao ba bantayin. Kami nagibahala lagi diri, ka wala ka sik sa kater. Pamunita ha. Oh. Ay, pagdali po diya, inaya po. Hindi daghan kay bunga ba. Magbong ko niya, way mo salo sa imo ha. Kada. Hagbong may kasiya wa magkunya gisalo. Dali iba, nagbigahiya. Oh. Bantayin nyo ba kay nag once Kami kami bahala lagi, wala itagya lagi. Oh. daghan kay kuan oh. Ya bro, tugdagya ro diri. Sige na. Ba. Yan. Dali na saka. Oh. Iba. Si man din soda re ani ay. Ano ko pre? Pre, pag-atang mo diya pre kay ang mga tagat dito ba baligid. Sige kami bahala, sige Sige. Sige. Pagdali ba, maabot abot ang ana ron. Lisod kay ba? Ikaw daw kawatan, patang lisod ang mangawat ba? Sige. Tangnayan mo. Uy, Kami bahala diri, kami bahala. Ang yagbong. Oh. Sige sakap. Dali. Saka ba? Pre, tindakan nagbunga gyud. Mga tagat. Tangana pre. Pagdaliin na kay. Pero naman nila pinig day pre. Wala na pre, Ayun. kaya na. Wala nang pinig, hakpan ng pinig. Di na maak. Mamati to na pre. Pamati na. Sa may nanguhag kahoy dito. Ay, Bakit na kumabot pre? Paabot lang gyud. Dali pre. Dali iba. Ay lang, paulay lang pre basta kapuya taas na ay. Tagiya. Ay, tagya pre, tagya pre. Asa? Oo, tagya ba? Asa na? Pre! Ay kung biyahe diri pa ba? Pre! Asa ang tag-iya diha? Boss, ikaw tag-iya diri boss? Ikaw dai sinikwan diri, di ka mo naog diya. Di, boss, Ha? wala man koy. Patok na mga wala na akong lubi. Kamu kasalig mo ara mong mga kawatan ro ba kay mahal kayong lubi. Mangawat boss, nangita kog signal diri ba kay mag-online class me. Online class ka. Kada tiud-tiud na lang di ko ka. Mag-una-una mo anang Wala man koy bad intention ano yung punuan sa loy. Boss, di man ko mangawat. Di ka nabaliog na ba ikadres barangay ikaw mo tigid pangawat ani mga lubi dili mawala ka. Tinuod. Diya. Tubo ka kanaw karib dauban Di ba? ka diga. Boss, Dara ka kag maayo ba? boss, ay ayo boss. Ha? Boss. Ayo boss ba? Mao ni mong gipangita, ha? Unsa man di ay, ha? Mao ni? Wa man sa intention bad intention pero kung di mo kung kuan-kuanon. Sige. Oh, basig mao ni mong gipangita. Kung madakpan ko nimo, kung madakpan ko nimo. Ah, di ka kadakop sa kuha. Ah, stilan. Saka diri baginok na ay diri punuan plubi. Mao ni mong gusto? Kana, tanaw man. Ano na to Saka na diri. Kung kuan ko nimo, Aon na to na Ha? magkagaran. Ha? hindi mo pong makuan,
Dakop kana pwede ko nimo madakpan. Di na ka kinahanglan na. Pero takaasa ko diri. Ah, di na ka Di ka kinahanglan na. ako sa kabili ka saon nimo. Usog ko ka mamatani bisag di tinuod. Ha? Ikaw na ikawatan sa akong Kawatan? kuha. Kawatan nga nag-online ako diri. Nga tinuod. Masunog lang ko ah. Ah, para wa na ikawatan diri sa barangay sunugon na mo. Masunog lang ko. Ah, nakawatan kay mo. Kawatan? Kita ka nang wa ko gabi, nasaka ra mga ko. Dapat kawatan sunugon jud na. Ha? Kita ka. Testing inita ha. Bantay lang jud ka maka. Para wa na ikawatan diri. Na. Na, sige. Nindot na. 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 Ah, nindot. Na, nindot init. Init lukso. Inita oy. Lukso. Oh, na. Kana una pa na kita. Na. Kana mo na gusto din. Ha? Ito ha. Kuko diri boy, kuko. Ha? Kawatan Ito kawatan kay kan dito diri. Masunog ko ana. Kana sa kawatan nimo dapat mo Kawatan. dauban jud ka. Ikaw ra ko ni saka ba, wa ko nagawat. Kita ka nang wa ko luwi. Sunugon na kita. Pero ka kaya nimo. Kaya nimo. Ugwa lang ka ni ambak ba? Tukod man. Ha? Tukod man. Ugwa lang ka ni ambak. Tukod. Ali. Bukod, bukod. Oh, what's up mga katang? Hi. Banha kang sinso nagigagabas dire. So, kita shout out niyo ba? Ay, shoutout na kay Hazel May. Basta, Kusga shout out. shoutout kay Hazel May. Huwag mo ba sa plido ito, basta shoutout mo ya. Shout out. Shoutout pala kong giwart. Ako shout out ko kang De La Serna. De La Serna. Kasi dala sir na. Ora? De La Serna from Jinsan. Ting kagel. Oh, shout out sa tanang naga-support sa mga ano. So, bali wala pa may kaadto yun dito sa comment section kay kuan sa ni. Listen big signal ron diri na among wifi. So, comment mo diha. Sira comment man. So, shout out sa inyo. So, I love you all. Ayaw kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page. So, pag-subscribe sa mong YouTube channel. or more video, click niyo yung notification bell para updated dun sa mong video. So, daghang kayong salamat mga katang, no. Nakalimot ko, shoutout dahil kay Ate Heart, no. So, always nagapakaon sa mga sa bansalan, di ba? So, sa lamian nila nga hituan o sa lamian nila nga manukan. So, kung gusto mo, taga-bansalan man ka, kaon naman dito kay Pertig yung lamia. Di ba, Ron? Oh, shoutout kay Antonio kay Cortez. Shoutout. Oh, Anthony Cortez. gigotom ka dito na kaon. Shout out kang King James o kang Harry King. Shoutout na pod kang Mahal Salvador. Shoutout. Mahal Salvador. Oy, shout out din ako ng akong maistorya no sa Juan Banjina. Shout out kay Sherlyn Caprec Colaborada from Kapatagan, Kapatagan, Digo City. So, Shoutout na kong uyab. ay sig paputol og buhok. Ay, nina ko shoutout daw. Ano? Ay, shoutout tadi kung si ako sa akong tita din nga si Ivana Lawi. Stay sa live. Bye-bye. Shoutout mo uyab. Bulag na mi.